For today's video, we are here at the IPI Sinulog Wellness Night. Nagsugod ang event sa Zumba dances. And of course, believe kay ko ani guys, because rain or shine, daghan kay nang attend, daghan kay nanayo. Grabe kaayo! Makita gid ninyo ang energy sa mga nang-attend guys, ug believe kay ko, in costume sila, in character, Sinulog vibe. Yeah! Ang mga nang-attend guys, wa gyud paki sa ulan, rain or shine, nagpadayon sila sayaw because they know they are going to have a great time with IPI. And samtang nag-Zumba, na ay free drinks kagi panghatag. All you need to do is look for the girls and you get a drink for free. Of course, dili mawala ang naglain na pagkaon sama ning lechon, kani mga pinirito o guban pa. Malipayon kayo ang mga wa nangapil sa Zumba, nangaon lang sila. Smile everyone, yeah! Ug makita ninyo ang IPI booth, make sure to like the IPI Business Solutions page ug makakuha mo og mga freebies. You can also bring your empty water bottles in exchange for IPI products. Nakitaan pa ginako kong Zumba instructor nga amigo nga si Franz. Grabe pud kalingaw sa mga games. Nagsige lang mig katawa uban ang mga tao nga naglantaw sa ubos sa stage. Overall, believe di kay ko sa event. Daghan kami nga nalingaw diri sa IPI Wellness Night. Imposible gid kayo og di ka maapil o dili ka makaparticipate because it's so much fun. Thank you so much IPI. Till next time. Yeah!